Homemade face mask, blockbuster karon sa Barangay Ermita ning syudad sa Subo. Ang tighimo ni ini mo ang usa ka band vocalist nga nawad-an og panginabuhian human na nira ang ilang performing area. Ani ang report. Bundag pa lang naglinya na ang mga tao nining balay daplin sa karsada. Mga silingan sila ni Junalo Torrivillas nga maoy naghimo sa mga face mask. Sa ta 15 pesos ang matag usa, makapalit na ang iyang mga silingan isip proteksyon sa virus. Paglikay sa coronavirus. Oh. Actually, wala na gyud kay mapalitan bisag asa og surgical mask. Nagtuyok-tuyok na mig pinangita, wala gyud. Kung naa magali, perting mahala. Ang mga materialis pinalit usab niya o gi-pattern ang paghimo sa gigamit niya face mask. Pang pamilya lang unta apan midaghan ang order, dili lang sa mga walk-in clients kun dili na nausay nag-order online. Washable ug reusable ang face mask ug pwede usab nga ihumol og tubig nga dunay disinfectant. Grabe ka, daghan gyud. As in, daghan pag gyud, dili pag gyud ni namo unta ibaligya by diri sa amo kay napapag yung mga order online. Si Junalo, usa ka band vocalist apan na nila ang ilang performing area sulod sa usa ka buwan tungod sa COVID issue. Ang panghitabo naghatag kaniya og kahigayunan nga makakita og laing panginabuhian nga makatabang usab sa uban. Lisod kaayo kay usa ka buwan wala nya kinahanglan mo ta mong sunod gyud ani kay para sa ato maning safety. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.